trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakawhaag pito nga Domingo, sulod sa tuig. Nagkatigom kita karon dinhi, tungod kay gibugos kita sa pagtuo sa atong Ginoo ug manunubos si Hesukristo ug sa maayong balita nga iyang gidala kanato. Gipangutana kita ni Jesus karon kun unsa kalawom ug kalig-on ang atong pagtuo. Kay dili sayon ang pagpabiling matuohon sa malisod nga mga kahigayunan. Ug ang kalibutan karon wala maghatag og bili sa masaligong pagtuo sa Dios. Aduna ba kitay pagtuo nga lig-on sama sa giingon ni Jesus nga igong makapabalhin sa kahoy o makatarog sa mga bukid? Palihog manindog alang sa pagsimba sa atong Dios ang tinubdan sa atong pagtuo. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice. Ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Usab kini ang kalinaw usab mo anak kaninyo mga igsoon nagsimba sa telebisyon karon. No, ang kalinaw di taga-antag gitawag nato nagkapasayloan sa mga sala ug lahi pa sa ito sa gugma ug healing pag-ayo sa mga sakit sa lawas ug kalag. O karon maandaw kita pagsaulog ning Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Nagakumpisal ko sa Dios Amahan magagagahon sa tanan. Kaninyo mga igsoon, lapos na ko uyang sa unahuna sa pulong sa buhat. Sa pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Sa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Kaninyo mga angel sa mga santos. Kaninyo mga igsoon, kaninyo mga igsoon sa Ginoo ang atong Diyos. Ikaw ang naggipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw mianhi aron pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa Amahan aron pagpanggama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, darang adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa langit, ug kadait sa mga tao dinhi sa yuta.
Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, magagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagwagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa Amahan, dawata among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa maya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo, milabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasiluang mo mga kalapasan, apigi kami diha sa imong kalinaw, dada kami nga sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang propeta nagtuwaw sa hilabihang kasubo, nga ang Dios daw nahikalimot sa iyang nagantos og dinaog-daog nga katawhan. Apan nagpasalig ang Dios nga luwason niya ang iyang katawhan, magpabilin silang masaligon kaniya sa panahon sa mga pagsulay. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni propeta Habakuk. Atong paminawon. O Ginoo, kanusa pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako? Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot o panagbingkil. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal, alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayod kini. Busa bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga dautan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhun ta ang bato sa atong kaluwasan. Hukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo muduko kita aron pagsimba. Manglud kita sa atubangan sa Ginoo
nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahan inyong mga kasing-kasing. Ang masaligon ug maisugong pagtuo sa tinun-an, kinahanglan magsaksi kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo, ubisan sa panahon sa pagsulay ug pagpanglutos. Ligunon siya sa Espiritu Santo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa ako mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Sunda ang panag-ingnan sa matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo, o pabilin diha sa pagtuo sa gugma nga naato sa atong pakighiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang mga maayong butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dunghagi ang amuang pagtuo. Ang Ginoo mitubag, kaduna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro. Maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat. Ug kini mutuman gayod.
Pananglitan adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inagabot niya gikan sa uma. Inuban nimo siya pagdali aron ikaw mo kaon? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama nga ako ang panihapon, pagtapis og silbihi ako. Human niini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili ang iyang pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mausab kamo, kung makabuhat na kamo sa tanan, nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami, kung nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dunay awit nga kansang title mao kini, walk with faith in your heart and you will never walk alone. Tungod kay, if you walk with faith, you walk with God. Ubang ka sa Ginoo. Nya, mga igsoon, imagine, if you walk with God, nothing is impossible in your life. Everything is possible yun. Kung ikaw nagauban sa Ginoo, if you walk with God, naagi paglaom. There is hope yun. O ikaw, if you walk with God, you walked in the way of love. Kasi Ginoo mga igsoon God, iya maning daw hiyas faith, hope, and charity. Nani niya. So if you walk with God, naanasi mo kasing-kasing. Dugay kong pare na, usa sa ko ang gitawag na ito, saksihan sa ko ang pagkapare. Mao kining miracles of faith. Nga kining miracles of faith ba? Di lang kining bitong pagtuo sa mga dagkong santos bitaw, nga tungo sila pagtuo, napakabatay sila isip martyrs, tungo sila pagtuo, nagpuyo sila mga dramatic ayong holy life. Dili ka na. Ako ang nasaksihan mo, kini mga ordinaryo kayong pagtuo sa mga tao. Tinuod, dramatic kayo, lisod kayo na ang kitawag to dying for faith. Pero mas lisod ba ya? Mas lisod ba ya? Nga kitang ordinaryo mga tao, magpuyo diya sa pagtuo, adlaw-adlaw sa kinabuhi. Living our faith daily, that is more difficult than dying for faith ng bottom na hanaon. Pero you can see it. Tarawa na gano'n. Kadahong kasaksi ni ini, usalan na example, nga sa pamilya, di na byuda ang asawa. Ang breadwinner, namatay, huwag kabaagan ang asawa, daghang kayo sa mga anak. Sagsaan mo banabana, nangutanan sila, how can this family survive? Usahan pag-eskwela sa usahan ini, paglakutay sa kinabuhi. Pero I remember, kung pasuwido, sige lang, Father. Sige lang, Father. Ang Ginoo mo tabang namin I have faith in God. You know, mao gini naka-amaze na ko. Amazing kay ni siya. Many of these families, after how many years, when I meet them again, pagkamay pagkabutang. How it happened? Puong pa niya, tabang ang Ginoo, ubas pa ning kamot. Di na mo banabana, but there is faith. How many people I have witnessed, no? Diba mga masakiton. Ganyan ng doktor nga, wala na ni, dadalan ni sa inyo, wala na tayo mahimo ni ini, mag-ampo lang ta. Helpless. Buwan But then, tingaling ingon niya, mag-ampo lang ka, no? With faith, ang sakiton mingon, I don't give up. Kaya the doctor is not the healer, God is the healer.
I have faith in God, and He can do the impossible. He can do. And I'll tell you, I have witnessed this. Hindi na mahimo, ni kalibutan mahimo sa Diyos. Pagtuo, miracle of faith. Kaya namin ito ang apostolado karon sa Archbishop Kumot Divine Mercy Community na ay mga healing diha. I have really witnessed healing nga ingon na gigib sa doktor, yun na nga ayaw. I can see it with my own eyes. It happens. Faith. So, pagkapare na ako, pila ka parokya na akong gida, no? Di ba ka, magbuhat ba kitang simbahan, buhat ang kumbinto, na kang project ba? Kada sa simbahan, kaya magplano, magbuhat ang simbahan, pero may budget, naatan ang hunang-huna, pero may budget. Asa man kang kwarta. Pero you know, every time I go into, well, mga pare ba, into a project with that money, we go forward in ang lift of faith. Pagtuo rin yun, we start the project. Amazingly, ang kining pagtuo sa mga tao di ang ordinaryo sa Ginoo ba? Mao ni mulihok ba nga they would share and share. Muna yung nahitabo, in a years, hitabo na, mahuman ang project, di tungod kay doon na allotted budget, all the project, dahuman, ang kaibuhat ini, pagtuo, the miracles of faith. Always, all priests will attend to that, is the miracle of faith. Tinuod giniingon, kasi doon na nagay-duty ang pagtuo, no? Makaingon ka sa tubi, bukira, pahawa. Kaya mga bukid ni sa itong kinabuhi ba? Faith lang, little faith po pa niya. Mawa ni, whatever bukid in your life. Pero ako nang malandong ba? Starting with myself ito. Yes, I have faith. Pero ang faith ako, di lang ni little. Mas little pag is little. Because I have faith, pero I have doubts. Doon ko yung duda. Doon ako yung faith. Pero I have fears. I have fears. Mabito ang prayer nako, ang prayer nato should be like this. Lord, increase my faith, strengthen my faith. Di lang little faith. May ganing natin little faith. You know, it happens so. I have faith. Pero kung kining faith nako, kung ano, kusuon na nis mga crisis, mga problema, nganong nahitabo ni, then I ask God, why are you doing this? Nganong nahitabo ni mo ni? Shaken, oy. Many times I question God. And I hear people, I don't believe in God anymore. With crisis, where is He? Why am I suffering? Pero, maya, no? Iba biyata. Nga, faith ba? In church, in church, we are taught about faith. Walihan ta. But in the hospital, faith is tested. Tested. Natay pagtuhibaw ta, nakatuon ta. Pero sa kumbates kinabuhi, we're shaken. Shaken ata. Mabitaw kining first reading ba, kung namin natin pag-ayon ni ini, no? Kining kinutlo sa basahon ni Propeta Habakuk. Yung siya, siya mismo yun. Sa Ginoo, kano sa man inimo intaon, pataling hugi ang akong pagkatabang kanimo. Nagtuo ako kanimo pag-ayo, pero gidaog-daog ko. I mean, yun siya, he was praying, but where is your mercy? Huwag na ako magtabang. Gano'n man ni Ginoo. Pero tanaw maragon ang tubos Ginoo, unya mitubag ka na ako ang Ginoo ba? Pag-ingon, isulat ang pananawon. Natataw kaayo diha sa mga papan aron makalikay ka o makabasa ka kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon. There is time. Kung may tayo gyud kini, busa bisag ingon, busa ingon og jutay kini matuman paabuta lang. What is he telling us? There's time for that. Pasensya lang.
Puwang pa kung mulahutay ta ni ini. Those who persevere, puwang pa sa balaang kasulatan ba, will wear the crown. Madawat ni mong korona sa kaluwasan. Ingon siya, persevere in His time. But don't give up. Sayo ning sultion, gusto ning buhaton. Doon natin pagtuo. Pero, kini kuyang to kimahadlok ta. Kini pagtuo kung tinuol mga isuon, di man yung mag-inusara. Pagtuo, ipakita ginas buhat. Lagi na pagtuo ka, ganahan lang ka nga musunod o mutuo o mubuhat. Ganahan sa pagtuo. Munang iingon sa balang kasulatan, nga yung pagtuo ko no, oh? Yung pagtuo ko, wala na si lihok, patay na siya. Di tayo mabuhay kayong Lord, I believe in you, Lord. But then you have to have action. You have to have your effort. Nagulo ko sa istorya nga, wala ba, komedya nga, naglunop ba? Pero di may sa kabiyato nga putigan niyang pagtuos Ginoo ba? Muna nga paglunop, ipangon siya pamawa na mo, wagi siya mo pahawa kay ingon siya, I trust in God. Di ako kay trust in God. Taas ang tubig, abot na sala, dihanay ngadto siya mga barangay. Lakaw na. No. I trust in God. Ang lunod mo na yung nalulupan na yung balay na nablabuan na, dosis kisame, dihanay maruto nila. Sakay na rin. No, I trust in God. Ana. Lumos na sa lunod no siya. Nabaabot niya sa Ginoo, sama ni ingon nimo, kung salig nimo mutuo ka. Yung Ginoo. Nga nung makuluwasan nimo, sa naunsa ka, kapila ko balik-balik nimo gluwas, wa di ka mutuo. Ako katong nagtawag nimo, ako to nagpadag, baruto nimo, ngano ka mutuo. Mga ison, kinibitang pagtuo nga way lihok, ingon nila, mura ko nung nagbuhat kag balay ba, kansang fondasyon, tanang kwarta nimo na animos ka fondasyon, yawa gyud ba yung makita, kay tanang kwarta na sa fondasyon. Og ang trabaho sad, nga wa kay pagtuo sad, mura gitawag to, ang imo balay na nang mugna nimo pero wa say fondasyon, mabanlas na siya. It has to be, magdungan gina siya. Magdungan gina ang fondasyon. Mao ni nakalisod. No? Mga naibaw ka, kung ikaw doon ay pagtuo ba, kinahanglan buhat yung ka, mutuman ka sa imong pagtuo. Sa sugo sa imong pagtuo. Munang disud ni sa ubang mga tao nga dili gusto mo mutuo ba kay. For example, sa Ginoo, kung mutuo ka nako, if you believe in me, then you'll do what I want you to do. Pagpasayloay ka mo sa imong kaway. Kumatuon ka. Nunong ko diha kabiyata sa parokya nag-away, pating awaya gyud nila gyud. Muro na magpuspusanan na ba? Yung ko nga, kanang, bebe, tanong mo talibay. Mga biyata man gyud mo, dool kay mos Ginoo, kay ba mo sugos Ginoo. Matuon mos Ginoo, nya Ginoo sugo mo ninyo ba? Nga kamo magpasayloay, higugmaay. Sa kay bong sa sulti, ay kining away mo Senyor ba? Wala labot Ginoo ay amo ran ni. Wala labot Ginoo ni ini. Mao na ni hitabo karon. No? Wala labot ang Ginoo. Naa na sugo sa Ginoo. Kaya wawal kung kita matuon mga isuon, ang Ginoo, matigo ka niya, He will strengthen you. Tuo ka na ako, very good, buhatan eh. Sunod, tuo ka na ako, puong pa niya, kapilaw. Baligya imong kaptangan hatas kabus. Kuyaw ka na eh. Tuo ka na ako, then do this, do that. Wanang uban, kita mga katoliko siya ba, mutuo lang ta. Tuo ba, pero sa buhat, di tabubuhat ka, tuo ka, musunod ka sa Ginoo, pastilan. Di sayon. Di sayon. Munang
ug hilaw kang pagkatao, ang imong tuo, pili-pili lang ka. Tuo ko ni sa Ginoo, kung ganahan ko, di ko ani usa. Muna, some people are afraid to believe because you have to commit yourself. Muna nga si San Pablo, sa pagbasa, no? Gramino mo pag-ayaw. Ningon siya, no? Hinunduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang ikaw, no? Ipalandungan na ka sa imong bunyag. Gitagaan na sa Ginoo nang gitawag to gasa, the Spirit, no? The Spirit sa Ginoo. Unya, ningon siya, gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, dili katalaw kundi espiritu sa gahom, sa gugma, sa pagpugong, sa kagalingon. Busa ningon siya, ay jud ka ulaw. Cling to God yun. Kamita na, we have the power. Pubunya na ito na anang grasyaha. Top that, kamita gina. No? Usahay ko kita, morog discourage na, no? Daang power na ito. Nanang spirit na ito. Gamita na. Have faith. Unsa may pagtuon na itong ordinaryo mga tao. As simple as this ba? Sa atong kinabuhi ba, as much as possible, kada panahon doon na yung mga sa atong kinabuhi, maproblema ba unsa, we try to cling to God. Umaw na siya. Cling to God. Muna, we walk with faith in our heart. We cling to God. Kaya as long, pupas ng Pablo, na ikaw connected ka sa Ginoo, mura kang Korinti ba, connected ka sa power, there will be power in your life. Maningon, as long as you walk with God in your life, ni ana, you need not worry. Kay pupas Ginoo. You know, kung akong gatiman ang mga langgam, pagpakaon, ang mga tanom nga ako sa lagi isbihan, why nga nung di man kamo? On kondisyon nga kamo, ako number one sa inyong kinabuhi. If you trust in me, if you believe in me, you have nothing to worry. Pong nas Ginoo. If you have faith in your heart, kung ikaw mukupot niyo siya kaniya, sa po sa Ginoo, no? Tilingas, nga, man sa imong pagpanaw sa kinabuhi, pag-antos, katalagman unsa, kung you have faith in me, timan nga wa ka mag-inusara, nag-uban ko nimo. Ug uban gani nimo ang Ginoo mga igsoon, bisag asa pa kamo agi pagas impino ng kalibutana, ang lintunganay ni ana maog yun ang himaya langit yun, because Jesus said, I am with you. It's enough to have with you. Unang kalamid yun, kung kita makiingon na ba, makaan po ang makasulti ng act of faith bita, Lord, no? Kuwaatanan nako, but unta di ka mawa sa kinabuhi. Mutubag sa ang Ginoo sa pag-ingon, timan kini, no? Sa talik natin sa mga kalibutan, pero di sa Diyo ko mabiya kanimo. Ingon ni ana ang pagtuo nato, o ingon sa na ang pagsalig pagtuo sa Ginoo kanato. Muna sa atong kinabuhi mga igsoon, whatever happens, cling to the Lord and always walk with faith in your heart. Amen. And please, I would like you to reflect this song that helps us to meditate. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the world is yours to own. You never will grieve if within you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seems to disappear from where, it's the time to hang on, and soon they will come true. It will lighten your load when you follow the road. So walk with faith in your heart.
Nagato ako sa Dios Amahan magagagahom sa tanan, ubuha sa langit ug sa yuta. Ang Jesucristo yang anak kabugtong, Ginoo nato. Panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Nasakit sugo ni Poncio Pilato. Nasa sa krus na matay gidubong. Bikonsal sa mga minatay. Tulog alon na banhaw. Isaka sa langit. Igaling ko sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya. Pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Maigsuon sa atong amahan, kanunay nagpatalingho gayod sa tuwa mga pag-ampo. Busa karon ipadanga ta ngadto kaniya ang tanan ta mga pangamuyo, umingon kita, Ginoo lig-una ang among pagtuo. Nga uban ang kinaadman o gugma, ang Espiritu Santo magiya sa mga pangulo sa atong simbahan diha sa ilang pagdala sa tibok panon sa katawhan sa Dios ngadto sa usa ka buhi og lig-ong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga uban sa tumang pagsalig dawaton sa tanang opisyales sa atong gobyerno ang pulong sa Dios nga mao'y mogiya sa ilang mga buhat o desisyon diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta kita sa mga panig-ingnan nga gipakita sa mga tao nga dunay lawom nga pagtuo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa mga pagsulay o kasakitan nga nahiaguman sa atong mga igsuon, magpabilin silang masaligon sa Dios nga mao'y tuburan sa tanang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Nga babayaw na si Monsignor Camumot, Obispo, sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasulod na sa langit ng puloy-anan sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, ikaw ang amuang mahigugmaong amahan. Himo mo kami, maduol ikaw kanamo. Himo ang lawom, ang pagtuod, diha kanimo. Among Diyos, karon hangtod sa kahangturan. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Next to your goodness, this valley of the fruit of the earth, work of our hands, it will become the bread of life. Blessed be God. Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa Amahan magagagahom sa tanan. Pamahan dawata kining mga gasa ang ipangayo kanamo ni Hesukristo o ihalad sa iyang handumanan.
Amo ang masinugtanong pag-alagad, makapadangat unta kanamo. Sa kahingpitan o sa imong pagluwas kanamo. Kining pangayo diha ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan ng matarong gayod. Pasalamat kami kanimo kanunay sa nandapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagis pagpangluwas. Miri ka aron pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Para mag imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisadikwa sa tao ang paghigala kanimo. Apan ang tao mismo ay nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, di silang waghunong nga pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kanialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat, umipikas, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kining Panginoong kumantanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Cristo naman, si Cristo naman, si Cristo bumalik, bumalik kami. Ang paghandos kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning pahans kinabuhi kalis kalawasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inulumi imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Inuusab ang igsuong nangamatay. Malaom na banhaw sila o gatanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sila tanas pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug tanang mga santos nga nakatuman sa imong kabubot dalata sa katuigan. Uban kanila amo kan daygog himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kaniya magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan.
Maampo kita sa Amaha itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kanyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kamubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo, sa kanon na manaag kaninyo, pagkita pa nag-inig suunay. Ng mga kasalanan ng salimutan.
ang kordero sa Dios nga wagtang sala sa kalibutan bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Dios nga mahanan, ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpudong unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, pag-agak unta sa among kinabuhi, magdala kanamo nga nha kanimo. Kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinawat nga nag-antos tungod sa sakit sa balatian, magkaamgo o gipili sila aron mahimong santos. Nga ilang kasakit, mahimong kasakit ni Kristo alang sa luwasan sa kalibutan. Kini pangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat nato palihog sa ato ang donors ug sponsors, atong mass participants, atong readers, psalmists, lay ministers, and altar servers, atong choir kanta Sugbo Karal, atong offerers si Lily Demusmog ug Tess Macias, Pilgrims World Apostolate of Fatima, Basak, Mandawi. O mga igsoon, ang panahon na gusto ko nga ningon na to mga ipasaylo tungod sa sayop nga namong pagpa-announce last Sunday sa ato ang guest nga si Dr. Emeterio Abangan, no? Sayop ang pagpahiba pagka-address na mo tungod kay dili siya ang superintendent sa University of Visayas, kung dili among korehar kini o among nga magpasaylo niya, no? Nga siya mao ang Assistant Maritime Superintendent sa University of Cebu. University of Cebu. Lapu-Lapu, Mandawi Campus. So amo lang Koreana, amo tong sayop, but then siya is connected with University of Cebu. UC. Klaro na yun, no? Arong na masayop ta. I'm sorry for the sa inconvenience na sa nahitabo, no? So thank you sa kayo nga karon niya ni serve siya si Dr. Emeterio Abangan.
which is Assistant Maritime Superintendent, University of Cebu. University of Cebu. Klaro na. Salamat. Ang Ginoo manaag kaninyo. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His praise. Ang ato topic karon pagtuo. Unya si Monsignor ni ingon siya nga ang liso sa mustasa niingon nga ang Ginoo nga there's possibility nga mabalhin nimo ang mountain, no? Sa dagat. All the time sa ako pagkamadre, I have been thinking of really a mountain nga. Ug na ako'y pagtuo, akong inon ang mountain nga balhin didto wadto sa dagat. Unya mabalhin siya. Nya pero ang gisulti ni Monsignor, ana tandog kayo ko. It was the kind of mountain of hardship nga I could meet, no? So, ora bag nabaguhan kayo ko adto. Nindot nga to consider nga sa ato yung kinabuhi, sa akong kinabuhi, daghan yung bukid. Una, maunang bukira nga sa akong pagtuo nga malabay. Well, mao to nga nindot kay itong palandungon ba nga kuan ni Monsignor sa iyang homily karon. Ako, sa akong pagkatao, when faced with uncertainty, when faced with challenges, mag-atubang kag mga problema nga, murag wala nimo gi-expect. No? Murag innate nato, or siguro I am talking from my own self, murag kita nga tao, when there is a glimmer of hope gali, no? Na ay imposible kayo mga panghitabo sa mong kaugalingon, pero you will always ask, no? And it's really good to hear when somebody tell you nga there is hope. Bisag gamay lang nga pagtuo, gamay sa pareho sa liso sa mustasa. Because when you have that, you will work on it. Pagkadaghan yung nasinati na nakong problema. Pero, naagyod ko favorite verse from the book, the Gospel of Matthew. Be not afraid, for I will be with you till the end of time. And I also believe nga, kanang rosaryuhan, you have the joyful mystery, the sorrowful mystery, light and glorious. Kaingon jud ko, sa tanang problema, duna gyoy resurrection. Duna gyoy umalabot nga nindot kay dili manggod permanente ang kasakit. Duna manggoy umalabot nga kalipay sama sad sa atong Ginoong Hesukristo nga duna gyud. Muna nga sa ako pong pagkamaguwang sa 8 kamagsuon o sa daghan nga problema kay kaning kamaguwangan maapil mangyud sa tanang problema og luyo sa among kapobre daghan maingon ay nalag-eskwela sa college oy kay di ra gid ka kahuman ang ako dento bagpasigarbo onya kay naamang ko dire kay nagtuo mangyud ko high hopes nga makahuman gyud kog eskwela despite sa tanan nga pag-ingon nga di gyud ka eskwela kay pobre kaayo mo imong parents mag-uluma nya mingon man ko ayaw gyud hukmi kay buhaton gyud nako ang tanan para makabot nako tinuod gyud nakabot nako. Sister, pagtuo ra gyud kanang imong istorya murag mao gid na ang ipasabot ganiha sa ebanghelyo no, sa pagpaambit nga faith without action wala gyud is nothing gyud. Just like action or doing things without faith of you accomplishing it nga matuma na
bisan pagpanington gadag bugbog siguro because you don't in the first place you don't believe that will happen. Question nato ni Monsignor. Ato sigurong kuan tinuod ba ang panultion sa mga katigulangan Monsignor nga moingon ngano man lagi ang dinha nga wala magampo walay pagtuo na dato man nya ngano man ka sige magkagkuyog sa imong iyaan bata pa ka nagkuyog-kuyog na ka mangadji monobinas mga patay wala ba lagi ta madato. Dato, pobre, madato, mapobre. Really, that's beside the point yun. Sa pagtuo, ha? Kining pagtuo bitaw sa tiyata ka, kining pagtuo. No? Anong gamahanan kay ni siya? Pagtuo nato, ang gamay ining pagtuo, kita, gamay tag pagtuo. Kasi kung sa gamay ng pagtuo, kung kini ato ng pagtuo nga to sa Dios ang gamay butang nga hikapon na sa Ginoo gamahanan gina usay makapadako sa gamay nga pagtuo ang Ginoo because nothing is small with God ang small things mudako diha muna nga nanghanan gina Ginoo lag karabang senyalis ba asa siya makasud then he finds example kasing-kasing na hinulsol ni makes miracle, brings you to heaven. Kini nangandoon ni naglaom ni kasing-kasing good and trusting in me, then he makes miracle, he makes something big. Kang Ginoo man gyud gitawag na tog makahimo ning gitawag tog miracles ba in life. Kita gamay ra kitong mahipagtuo. Pero mahikapan na sa Ginoo, gamiton na sa Ginoo is big. It can move mountains, it can bring you to heaven. Amen.